Sa gihapon, kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo. Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Salamat, salamat Ginoo, walay tupong imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay tupong imong kaayo. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, ato usang ilhon ug unsa ta karong adlaw. Unsa ta karong adlaw? Sakto, karong adlaw Lunes. So kung karong adlaw Lunes, ugma unsang adlaw? Sakto, Martes. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So ang usa ka semana adunay 7 ka adlaw. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Karong adlaw, Lunes, Oktubre 19, 2020. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. So ang usa ka tuig adunay 12 ka buwan. Unsa nga atong panahon karon? Unsa nga atong panahon karon? Unsa nga atong panahon karon? Unsa ang atong panahon karon? Lilia sa gawas ug ilha ug unsa ang atong panahon karon. Sakto, nag-uwan karong adlaw. Karon kay nahuman na nato og ila ang adlaw, ang buwan, ang tuig ug ang panahon. Manganta na sad kita kabahin sa porma. Ang tuno mao kini. Lingin, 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 kwadrado, kwadrado, triangulo, rektangulo, triangulo, rektangulo, lingin, kwadrado. Mangutana si teacher, unsa kabahin ang atong kanta? Sakto, kabahin sa mga porma. Unsa man ang mga porma nga nalitok sa maong kanta? Sakto, lingin, kwadrado, triangulo, o rektangulo. Sakto. Mao kini ang lingin nga porma. Ug mao usab kini ang kwadrado nga porma. Kini maong porma adunay upat ka pareho gitas-on nga linya ug aduna usab kini upat ka eskina. Mao kini ang triangulo nga porma. Kining maong porma adunay 3 ka klase nga linya. Pahirig sa wala, pahirig sa tuo, o pahigda nga linya. O kining maong porma adunay 3 ka eskina. Mao kini ang rektangulo. Kini maong porma adunay 2 ka pares nga magkapareho ang gitas-on nga mga linya. Ang 2 ka linya nga pahigda ug 2 ka linya nga patindog. O kining maong porma aduna usab 4 ka eskina. Lingin, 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 kwadrado, triangulo. Lingin, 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 lingin,
kwadrado, triangulo, rektangulo. Mao kini ang mga porma: lingid, kwadrado, triangulo, o rektangulo. Karon, inyong pag-aandamon ng inyong kaugalingon, kay si Teacher Alma magpakita og mga nagkalain-lain nga porma. Inyo unyang ilhon ang maong mga porma gamit sa atong sinugbuanong binisayang pinulungan. Andam na? Maayo. Andam na? Mao kini ang unang porma. Ikaduha nga porma. Ikatulo nga porma. Ikaupat nga porma. Sakto! Sa inyong unyang unang buluhaton, inyong pangitaon ang pareho og porma sa taas ug kuluran kini sa sakto nga kulor. Nahuman na og trabaho? Maayo. Karon, oras na sa pagkaon sa atong mga snacks. Dili na to hikalimtan nga sa dili pa ta mangaon, magampo ta, maghugas sa kamot, una mukaon. Nahuman na og kaon? Maayo. Karon, oras na usab sa inyong paminaw sa suginanon. Si Teacher Alma sa gihapon nagsukip og suginanon nga anaa sa tagsa-tagsa ninyo ka mga expanded envelope. Ako sa kamigong libro, kanunay nga anda magistorya kaninyo, ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako sa kaamigong libro. Ayaw kini pagatumpi, ayaw lingkuri, ayaw pagagisia ang mga panin. Ako sa kamigong libro, kanunay nga anda magistorya kaninyo, ampingan ninyo ako, o gamon ninyo ako sa kaamigong libro. Atong hinumduman nga ang usa ka libro adunay tulo ka bahin: ang atubangan, ang likod, ug ang mga pahina. Yehey! Naana kita sa ikaduhang buluhaton. Nakahibalo ba kamo kung unsa ang inyong buluhaton? Karon, inyong pagakuwaon ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga blocks. Inyong ipakita nga kamauna kamo sa mga nagkalain-lain nga mga porma gamit ang mga blocks. Andam na? Yehey! Nahuman na ba kamo og porma sa mga nagkalain-lain nga porma gamit ang mga blocks? Maayo. Karon mangutana si teacher. Unsa ang inyong buhaton kung mukanta na si teacher? Sakto, inyo nang hipuson ang inyong mga tanan nga gamit balik sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga blocks. Andam na? 1, 2, 3, unahan tayo, 4, 5, 6, kalat ay ligpitin, 7, 8, 9, kalat ay pulutin, pagdating ng 10, lahat ay nakaupo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga buluhaton, magampo na ta. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love and trust me here, ever this day be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, kini si Teacher Alma nga magaingon, daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!